Hi mga ka-Berks! Welcome back to our channel. Mag-ilaw ta, ka-Berks. Magkilaw may karon kay di ugma nakauli sa bukid. Ulit sa bukid. Magkilaw ko no. Muni mong kilawon. Sige, ano yan? Bangsi. Flying fish. Flying fish ko no. Flying fish. Magkilaw ta karon. Dito sa bukid ron. Zera. Regine, Sharky. TV Vlog. Ano ba? Ay kahoy dari. Ang paod man ako anak. Pilong mo. Pamot. Bahaw nga ron. Palabon na to. Ako puli na. Hindi mo ingon kagyagot kay isagol-sagol man di ay. Marunong nindag isda. Ay, ang itoy, ang itoy. Ay, makauna sa isda. Ay! Jera! Parang ito eh. Mga duhan ni kabuok itoy. Dagko na rin ba oh? Jera ko anong iro. Jay, naman ka diya, Jay. Ikaw ganan magpahikap. Ilaw ka, Berks. Kain ng isda. Parang masarap mga kumain. Ito. Ito ko galay mo gudjit eh.